Dugang puwersa sa kapulisan ang niabot sa dakbayan sa Talisay. Sila ang muabag aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa kalihukan subay sa fiesta sa Talisay City. Kini ang gitutukan ni Femari Dumabo. Ana sa dakbayan sa Talisay ang dugang puwersa sa kapulisan nga gikan sa Regional Mobile Force Battalion. Nitong Martes gihimo ang send-off ceremony sa mga pulis, lakip na sa ilang force multipliers. Ana usab ang kabumbiruhan, kasundaluhan ug pipila ka sakop sa BGMP. Matod ni Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod, ang hepe sa Talisay City Police, nga ila usab nga gitagbo ang mga sakop sa nagkariyang fraternity. Kini aron makuha ang ilang kooperasyon nga mabantayan ang ilang mga sakop aron malikayan ang kagubot. Every day naatay 5 venues na binabantayan. So we requested po sa provincial headquarters ng additional augmentation of troops diri para hindi mabayan naman yung ibang police function dito. So, good thing po, binigyan tayo ng augmentation. Makakatulong din yung mga fraternities, lalo na po sa grand yung concert. We are expecting jud na daghan man jud mag-attend diha. So, yung mga fraternity, gaya ng mga Taogama, Acro. Lakip sa gisend off ang mga sakob sa Talisay City DRRMO ug sa City Toda. Mato di tumulak nga full force ang ilang traffic enforcers gikan pa sa opening salvo niadtong Martes hangtod na sa kapistahan karong Oktubre 15. Wa na siya gitugutan nga maka-leave ug maka-absent. Gipalantawan ang pagdagsa sa mga tao ilabi na sa pagsugod sa nobinaryo subay sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila ugma. Gipaybaw ni tumulak nga sugod ugma Oktubre 5 matag alas 4 sa hapon. Sirado ang mga daan palibot sa simbahan gikan sa mga sakyanan o gablihan lang kini kun matapos na ang mga nightly activities diha sa sports complex. Giawag ang mga motorista sa pagsunod sa Novena Mass Traffic Plan. Wag tuo usab ang mga kalingawan human nga niadtong Oktubre 1 sa gabi giablihan ang Liberation Park Night Market. Din matag gabi makita ang mga nagkadiyang pasundayag. Adunay kalihukan diha sa Talisay City Hall ground ingon man sa Barangay Poblasyon. Og di gid usab mawala ang Halad Inasal Festival nga himuon sa sunod Domingo, Oktubre 13. Adunay possible rerouting nga paghimuon. Una kining umaabot unya nga Halad Inasal Festival. Then first time nga anahimuon atbang sa City Hall. So ang mapiktahan ini nga mga dan maoning dan nga going sa kining dan nga kining gikan aning poblasyon, no? Gikan aning poblasyon hangtod na ginapaigon luyo sa City Hall. Uban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.